Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Babaeng pasahero daling girescue dihang kalit kining gituok sa katapad nga lalaking pasahero sa usa ka PUJ sa Davao City. Sospek dunay depresyon. Pagbangga nining multicab sa nakaparadang truck sa Santa Cruz, Davao del Sur sa pool sa dashcam video. 7 samdan sa maong aksidente. Usa ka babaeng senior citizen patay samtang 5 samdan human nadaro sa mixer truck ang pick-up ug van sa Cagayan de Oro City. Supporters ni Vice President Sara Duterte nagtapok sa Freedom Park sa Davao City agig pagpakita sa ilang pagbabag sa pag-impeach sa Kongreso sa Vice Presidente. Og COMELEC tanggalon ang mga posters sa mga pasaway nga kandidato nga wala sa designated common poster areas sa pagsugod sa kampanya ugma alang sa national candidates.